misaulog ang adlaw sa tanang mga nangamatay. Usa kadakong paghandom ug pag-ampo alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Niining maong higayon, atong iampo nga pasayloon sila sa Dios sa ilang mga sala ug dawaton sila sa gingharian sa langit. Sa pagsaulog niining atong kasaulugan karon, mag-ampo kita sa Ginoo nga siya mag-uban kanato karon samtang kita maghalad ug mag-ampo alang sa mga kalag sa atong mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ni adtong anaa pa sa purgatorio. Kauban ang atong kaabag Efren Riosora, palihog manindo ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan sana kung sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, sa ngalan ni Kristo, may buntag ka natong tanan. May buntag sa Siya nuban ka nato karon tungod kay siya mismo mingon, hain gani ang duha o tulo nga magkatigom sa kungalan, ana ako sa ilang tariwala. Mga kaigsunan, ang Ginoo nagadapit ka nato sa pagpamati siyang pulong o sa pagpaambit sa sakramento siyang gugma. Ato siyang daygon tungod siyang dakong kaayo alang kanato. Diha sa pagbunyag namatay kita sa sala ug nahimo kitang bagong mga binuhat. Apan kung kita nakasala, mituo kita nga atong Ginoong Hesukristo sa kanunay nangali alang kanato ngadto sa Dios. Karon mangayo kitag pasaylo sa Dios aron may mong higpit ang kalipay sa tong kasaulugan karong Domingguha. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas na kukuyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na hamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanan mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala, ug dag-on unta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen.
Ginoo ug patalinghugi nga maluluyon ang among mga pag-ampo aron imo usab nga lig-unon ang among paglaom nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mga kapatid. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeyo. Nagpaabot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga migabat og 2,000 ka salapi nga mga plata ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanan mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron nalingkawas sa ilang mga sala sila nga namatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala. Nagdumala siya kanato, ni nagbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maingon nga usa ka amahan naluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Kay nasayod siya giunsa kita pagbuhat. Nahinumdum siya nga kita abog lamang. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga adlaw sa tao ingog mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulak sa uma, mubuklad siya. Ang hangin muhuros ibabaw kaniya ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan alang kanila nga mahadlokon kaniya ug ang iyang katarong alang sa mga anak diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan ug nahinumdum sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kung karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtubyan sa iyang mga anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. Way makahukom
Baka nila nga sila sadaan. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atoa siya sa tuo sa Dios ug nangaliw ko alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga panglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman o mga kamatayon? Dili. Hinunua taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang hugma, bisan ang kamatayon ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit ng punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Juan. Maya ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios o salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, o muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan nini. Ug kung atuan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami may balo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Balihod ng likod. Karong Domingo natulong ang Domingo sa paghandom nato sa atong mga igsoon nga miunahan kanato. So siguro diha sa atong tagsa-tagsa kauna-una, daghan kayong mga pangutana o kaha mga kasamo o mga magpagduda na kinahanglan bagyod atong hinumduman ang atong mga igsoon nga nangamatay. Kaya kung mo tanaw ta, kung maminaw ta sa mga social media, daghan kayo nga mga kamatuoran o kaha mga personal nga desisyon o tawhanon nga panghuna-huna nga ang mga patay anong naging sa mga patay. Pero karon dayag kay nato nga diin diya sa itong mga pangutana nga kinahanglan ba yun
nung dumana to ang atong mga igsoon nga namatay nga minahal sa kinabuhi, natubag na Yes, sa unang Diha. basa. labi na gyud diha sa unang pagbasa sa basahon ni Makabiyo. Dos Makabiyo, 12, Hantod ko 43 43. hangtod sa 45. So dayag kayo nga sa unang panahon nga si Judas nagpaamot nga halad alang sa mga namamatay nga makasasala. So dayag kayo po ang mga pangutana nga diin usahay dili ta kontento o dili o natay pagduha-duha nga ang mga nangamatay kinahanglan pud nga atong ampuan Handumon. o dili na nato pakanon sa mga pagkaon na sa mga Tawhan. buhay. Gani, kahapon kuno kabildo mi ba? Ingaw na kayang talingki. Ibangutana ko sa mga kauban ko. Sa kini kay kaabag magini. May nang may balaan na to po. Angayan ba ang maghalad ta sa mga lubong? Sa inyo mga kao sa kanyang tuba. Halad nilang Ang pag-ampo. daghan pa man kaayo na makita nato nga maghalad diha sa mga lubong. Wala panahayagan ang huna-huna. Nagsunod sa pagtuo. So usa ka tinud ba na usa ka tradisyon nga usahay gisunod nato nga walay Tungguhi pa, wa eksplikasyon pa kana. nga nagpahayag diha sa ato kaugalingon. Nibawi lang siguro. Musunod lang ta ba unsa ang atong sundan sa atong Nibawi karaan? tiya Kung kay ano tungguhi ang pa ato. wa gipakaon. Nga diin wala gyud. Ug imong basahon sa Biblia halad pag-ampo dili ang pagkaon kay halad nato sa atong mga igsuon nga nangamatay. Aray. Siguro kung kita nga mga buhi, ang ganyan nga halaran o pagkaon, kaya mukhaon man ta. Imo daw tanawon. Kinsa man ginagawa diri nga kanang observe ba? Ako sa pagkabata na ko nag-observe ko kay naa ko na sa akong mga kaliwat nga diin saya kong mama, ingon kong mama nga at hinundom sa imong papa ron. Luto, magina siya, di magina magi-preparasyon. Luto. Ya. Sa mo dito igsoon, mag-amo tayo kung sa ang angay dalhon, mga luto na daan. Ya. Tingnan na ko, so wala pa magsugod kay magbuha mo po kay kaabag dito alang sa blessing. Yan, mga gahin o gamay nga platito nga gagmay ba? Kusaon na mo na ba? Sa yalag na ko sa papa. Kunya, kusog na tuminom akong amahan, Buray. ko na yung taluay. Ano ba? Maulaw akong mama. So, iya ginigwan kay di wala na po na ako siya ginakuan kay isog ka po, may ubos na niya ba? So, pag humana akong gingnan, kung sa may purpose, kung sa purpose, ganong gihanad man yung pagkaon sa papa sa libo. Nadili mo magina siya mong kaon. Kaya ang tao, buhay pa, kinanglan siya pagkaon. Mga nutrients nga, kanang para mabuhi. O, mahimso. Ang kalag, ang mga pagkaon muna ang atong mga pagkampo. Nga naman, dihasaw ng pagbasa, tubag na ni Makabiyo. Nga nagpaamot siya. Alang sa paghalad atong mga makasasala na nangamatay. So, bot pa sa bot, katong kulong kabildo na mo sa palengke gahapon, gina na ako. Kung imong basahon ng Biblia, ang kinahanglan nga ang atong mga igsoon nga nangamatay atong iampo. Wala pa may desisyon, wala pa makaibalota kung gasa sila karon. Nakas purgatorio kaha, nag-antos pa sila. Mga kaigsoon natong hinumduman, ang tao nga mamatay ug dili kay hulsod. Kung saka sa inyong una-una. Dili pa mga ipasaylo ba? Ikuha na siya. Namatay na. Sama ra na sa atong tagsa-tagsa kapugalingon ug duna sa atong pamilya nga usahay misunderstanding nato wala ta magkasinabot sa dugay natong kuyog sa dugay natong kuyog sa atong pamilya ug dili ka makipasaylo unsa kay nahitabo sa matag usa ka nato di ba walay pinagdanay walay maayong relasyon anak po usab
ang atong kinabuhi kon wa ta sa Ginoo. Dili ta wala ta ka panginulsol sa atong mga kalapasan. Dayag kayo di atong mga pagbasa karon. Nakinahanglan di sa atong kinabuhi. Aning kamuta nga magkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. Atong hinumduman diya sa salmo nga nagaingon ang Ginoo mahal ug manuliwan. Busa mga kaigsunan, ini nga atong paghandom karon sa atong mga igsuon. Kanina na kanato. Dili ang nato pakanon sa mga material ng mga pagkaon kung dili diya sa atong mga pag-ampo nga unta padanaton sila sa kinabuhing walay katapusan o pabago. Uban sa pagkabanaw sa itong Ginoo Jesucristo. Kung di ako sa itong Ebanghelyo, nagayon, ayaw ka mong gaguol. Salig ka mo sa Diyos, ug salig usap ka na ako. Kaya sa balay sa akong amahan, dunay daghang mga lawag. Kung maadto ako, aron pag-andam mo lapit anang kaninyo. Kung makaandam na ako, mubalik ako, kung kuhapon ko kamo. Buti pa sa mga nga diha sa tagsa sa kinabuhi. Adunay gidagana ang atong labaw nga magagagao. Apa? Adunay gisigidisyo. Gani diha sa atong nanungog ug nagyod sa pag-Bible nato sa mga naay mga patay kagayon dito man ta sa Ginoo based sa atong mga binuhatan. Dili ta magsalig kitang tanan gitagan ang kapan. Kinsa ang kanto nagsunod sa kabut, samahan, tantura, ang makaangkon sa lawag. Kaya kung mula sa laing bahin, diya sa itong mabasa sa Biblia, Mateo 7, 21 ang naging daghan ka na ako ng tawag o Ginoo, kapatid, makasunod sa gingharian sa langit. Kanto lamang ang makasulod sa gingharian sa langit ang nasunod sa kabubuton sa akong Ama nga tuwa sa langit. Busa mga kaigsunan, atong pamalandungan, ang atong tagsatag sa kaugaling, atong tagpreparahan, ang atong kaugalingong kalang, anong kini, makaangko sa lawag na gitagana ka nato sa atong ganit ng mga hinaw kaunta. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ang magkagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug di makita nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios gianak sa mga pay katuigan Diyos gikan sa Diyos kahayag gikan sa kahayag matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod gianak dili binuhat usab kinaiya samahan binagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya na may lawas gikan ni Maria na ug nahimong tao tungod kanato gilasan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato nag-antos siya na matay ug sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan pisaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan mubalik siya ang mahimayaon aron pagubong sa mga buhi o sa mga binatay o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo paghatag sa ginabuhi nagagikan siya sa mahan ug sa anak dungan sa mahan ug sa anak gisimba siya og gihimaya o gisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa sa santos katoliko o apostoliko nga simbahan
Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanaw sa mga pinatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Nagatuo kita sa panag-ambitay sa mga santos, masaligon nining maong pagtuo, atong ipadangat karon ngadto sa Dios, atong mga pagampo alang sa tanang nangamatay. Ilabi na kadtong nanginahanglan sa kaluoy sa atong pagpangama. Sa matag pagampo kita mingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, dili mahikalimot sa simbahan nga nagpaabot alang sa katapusang himaya sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang kahayag o kalinaw mahatag nangadto sa mga kalag nga wala makaila ni Kristo niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga tao nga nahadlok sa kamatayon makakita paglaom sa pagkabanhawng Kristo o sa iyang makalinis nga pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kadtong nagbangutan sa kamatayon sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahatagan o kahupayan samtang sila nagaampo alang sa kalag sa mga minahal nilang nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pag-ampo, intensyon o ang pasalamat nga dunggon o kahatagan sa katumanan niini kun kini nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga unta makatagamtang sa walay katapusang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ug diha sa hilong atong iampo ang atong mga personal nga mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo sa kinabuhi, among gitugyan sa imong pagamuma, ang mga kalag nga nagpaabot nga makaambit sa may mayaong pagkabanhaw sa imong anak, nga among manunubos nga nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglihog. Luhod. Mga sibang tanga pang Ginoo Kristo nga ibang kanato dinhi sa Santisimo Sakramento nga gidugyan kanato isip sakramento siya gugma timaan sa panagyo sa bugkos sa pagmahal.
adlaw kano sa ang imong bugtong anak, among Ginoong Kristo, na banaw gikan sa mga minatay, ug nagdala og kalipay gani sa kalibutan. Kini mao adlaw kano sa siya nagpakita siyang mga tinunan ug misulti kanila sa mga pulong sa paglaom ug paghupay, ug nagbilin kanila sa iyang kalinaw. Kini mao adlaw kano sa siya milingkod uban kanila sa talad kananan ug nagpaila kanila diha sa pagpikas-pikas sa paan. Busa kita mingon, himayaon ug daygon ko ikaw o Ginoo. Mayaon ug daygon ko ikaw, O Ginoo. Amahan, ilabihan kadako sa imong gugma alang kanamo. Sa among panagtigom dinhi, bisan layo sa among parokya, wala nimo kami hikawi sa imong presensya. Wala nimo kami hikawi sa imong gugma. Nagdahig ug nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nining adlaw, tungod sa pulong sa kalinaw ug sa pan sa kinabuhi. Busa kita mingon, Himayaon ug daygon ko ikaw, O Ginoo. pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, hinaot ang among mga kasing-kasing magdilaab dinhi kanamo. Hinaot nga makahinumdum kami sa gitudlo kanamo sa imong anak diha sa balaang kasulatan. Ug makaila kami kaniya diha sa labing balaang sakramento sa altar. Ug busa kita mingon, Himayaon ug daygon ko ikaw, O Ginoo. uban sa tong obispo nga si Jose Colet, ug sa tong ura-paroko nga si Father Fred, ug sa simbahan nga lupok sa kalibutan, nagadahig ug nagpasalamat kami kanimo, Dios among Amahan, pinaagi si mong anak, among Ginoong Kristo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita uban sa pagsalig ngadto sa atong Amahan, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Nagtago po kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw at pagtawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ug dinhi atong ipakita ang timaan sa atong panagdinig sunay. Peace kaninaw. Palihog magluhod. Mao kini ang kordero sa Dios nga nagawatan sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, ang pagpamulong lamang ng maayo ako.
Nangamuyo kami, Ginoo, ihatag ng imong mga alagad nga nangamatay, makatipon ngadto sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw. Kay alang kanila among gisaulog nining sakripisyo nga Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.